Cagayan de Oro City Historical Commission Chair o theatrical artist nga si Nicolas Aca ang giingong gibadlong sa kapulisan human nga nagpahigayon og theatrical performance atol sa peace rally nga gihimo sa Iglesia ni Cristo sa Plaza Divisoria. Ayang report. Adlong Lunes, pipila ka dalan ang gipangsirad-an sa downtown area sa Cagayan de Oro City, labi na sa Plaza Divisoria, alang sa nationwide peace rally nga gipangunahan sa Iglesia ni Cristo. Busa alang sa kasamtangang Cagayan de Oro City Historical Commission Chair o theatrical artist nga si Nicolas Aca, saktong venue kini para sa usa ka theatrical performance. Si Aca nagsuot og itom nga long sleeves, pula nga bandana ug kadena sa liog ug miadto sa Plaza Divisoria aron ihatod ang iyang mensahe. Tunga-tunga siyang performance, gipaundang kini sa kapulisan tungod wala nahaom sa mong aktibidad. Ako nang hinaot nga sa ako banggong kanan nga maayo ang tumong no sa INC about sa kalinaw is mo po na ang atong gisinggit sa taas na nga panahon. Hinoon, aminado si Aca nga wala siya mikuha og permit sa iyang performance. So ang ako dili man gid ingon nga kuan sa ila, dili man ingon nga against o as an artist. Dili ko ingon nga against ko sa kuan lugar sa ilahang tumong. Giduulan lang siya sa atong nakadetail nga pulis tungod kay sa iyang gihimo nga theatrical arts presentation dito, wala siya haom kundi nakakuha siya og atensyon sa mga igsuon natong INC nga naa ditong panahona. Gipasabot sa Cagayan de Oro City Police nga wala nila giaresto si Aca, inay ila lamang gibadlong tungod nakakuha kuno siya og atensyon sa mga mitambong sa peace rally. Gibarugan sa kokpo nga ang ilang gihimo kabahin sa ilang tahas nga mamintinar ang kahapsay og kalinaw sa peace rally. Ang korpo sa kapulisan sa Cagayan de Oro City Police Office ipaabot kaniya nga ang maong mapadbalong ataw hanon ang gipahigayon og sa pamaagi nga kun angayan nga dili siya masakitan kundi dapat sabton niya ang mao nga sitwasyon tungod kay ang mao nga kahigayunan o kalihukan nga gihimo sa atong mga igsuong INC naka-permit kini siya og naa-assist sila kaugalingon nga programa. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.